Sa Ginoo, wadyo kay mahaklom bisan sa kaluwasan. Karon mga igsoon, kansa ang tao walay pag-angkon sa iyang mga sala, ug dili siya nagbayad sa iyang mga sala, ug wala ang Dios sa iyang kinabuhi, kinsa man kana. Sa Juan kapitulo 8:44, kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Wala mo dapig sa kamatuoran, siya'y mamamatay tao, siya'y bakako nagtuman lamang sa iyang kaugalingon, ug wala siya nangitag kamatuoran, ug wala ang Ginoo sa iyang kaugalingon. Ang buot ipasabot mga igsoon, kita ka na ang ginatumod mga higala. Pilari atong kusog, naaman tayo espiritu bilang tao, natin espiritu bilang tao, pero kinahanglan ang imong espiritu pauban na ang Ginoong Hesukristo. Diha ka kaluyan sa Ginoo. Amen. Magtrabaho ka mga igsoon, sigurado tas antad sweldo sa imong amo, basta kung ikaw ay truthfulness. Pero kung di ka ang truthfulness, diha ra ko to bang imong sweldo. Pero kung ang Ginoo imong tuohan, ipakita sa imong amo, ipakita sa imong higala, kung ikaw suki ka man sa iyang mga pamaliton nga iyang gipamaligya, makautang ka maison.